ligo. Hindi, nagsabot yung kami nga. Bungan, ligo. Hindi mo dungan kung langga na. Karon hindi. Una-unang, kagligo lagi. Nanti ka nga magdungan, tagligo. O kayo, dilagro kayo, magdungan ka. Karon, madeka nga. Sa una nga, ang bata. Ulang tawa, pagkong dalaga. Magkigdungan ka na ko. Karon nga. Minyo na ta, di na ka magkigdungan. Wait, tab ng tubig. Gaso, beres kabugnaw. Lagro sa no kay. Sino? Dawa eh. Ayo. Yung ana di ko rin mo kapinangga di ay. Abi ki nauna ka ligo, mga biya mo ka. Lagi ni gini ninyo na no. Ano ka ginugan ba na rin mo inukuan sa CR? Ayun na noon kay timing na kayo. Ligo lang ligo. Basa naman ko. Yung mo naman ko gibasa. Okay. Day. Yan na diba? Sabay. Oh. Naay mo igsaw na kog ligo sa niya. Bisig adto sa laing lugar ba og ba dire. Unsay imong kapong og imong makitan? Santa mo ka? Pungot sa ukok niyo. Sa ato pa. Masukok ginay kan tuwa sa bungang ligo. Lain. Ha? Dilim na angay mo ikasubugod. Kaya nang ano? Karon, sama na to ron nga. Nagdungan tang kaligo. Dungay nga nauna ka, nga ako'y nawahe. Huwag ka, maingon ako nga. Magdungan tang ligo. Nga nagsabot ka ganiha. Pananglitan lang ba? Yun anak yun nga. Naagi makigdungan ligo na ko, di mo rin lumsan. Ikaw sa gilamisan. Luuya na po niya. Sa ato pa ang babae mahabilin. Kaya ko na may imong lumsan. Saan mo ito na ko? Lumos. Aw, sa ato pa din naagi kay Pabuang-buang ka na ko. pinangga gini ko nimo. Rumore pinangga nga Lumsan. lumsan. So, di bali na lang. Mga mga nang utana ko daan eto. Di hindi ko magpakasayop nimo, pero magpakasa lang. Ade, sa siguro. Magpakasa ko. Sa di na ko buhaton. Pero sa buhaton, dili ko anak. Kaya na nga no. Ayun kong gina. Nani ron. Kaya naman tugnawa. Pantali po din ha. Ah, yano. Yano, naman ko mo singkahan sa una. Di mo gitamlingkan ako. Bigyan. Yan ay ganyan yung mga katugsok ang mga asawa nga mapinanggaon sa bana. Kaya sa una, sa ulitaw pa, ang dalaga, di gini siya maningkan ako. Ikukiluoy pa. Digo tanong. Anak pa siya. Karon? Oh, gibali na niya, gibali. Gibali na niya. Karon? Ah, giingnan ako. Batay na giba! Iya pang sabaan pa ko niya. Ang gabi ha.
Pero okay na ang mga katugsok kay mga man na siya pagmahal. Pagdugang sa pagmahal sa isa ka bana o sa isa ka asawa. Labi na nanay mga anak. Kini ako ang panangga din ako siya. Daan pa sa una, wa gini katilaw na kong bisig gamay na lang ako si pero tamparo sinuog tadyak termine. Pero bot na ay asa kung gani ka kasi tadyak na inog tamparos. Pero ako ani noon gipadeliberan kong tamparos ani sa among salida sa Tres Wakat. Kaya ko ang asawa. Si Juan. Si Sweet. Si Honey, my love, so sweet. Padilibiran ko ang paros na akong tulo kauban. Nagilog-ilog pa. Hindi ni mao. Ining duulon kita sa tubig. Sus, nagsahara na to, ma. Tuan. Kaligo. Ha? Taas na ha? Grabe blingas kung ay di man buwa shampoo. Conditioner man na imong shampoo, di ba na? Bubuwa ang conditioner. Ang conditioner na. Kini ba? Ano sa amin yung shampoo aday? Shampoo? Pang conditioner niya dili. Shampoo na. Ako kini, itong bali, magkatong itong usa kong git. Ulit yung shampoo? Kini ba? Ano sa amin yung shampoo ah? Basa, hari ka mga basa. Di ko mabasa. Tuon ko muna yung shampoo. Colgate din na di ay. Muna na di buwa. Abat tayo tinuod ba? Colgate din ito. Kaya nga yung shampoo di ay. Sige. Ganyan, lugli kong buka-buka eh. Kaya, kuting tugnawa. Ay, sige, buka-buka kayo tugnaw kayo. Siya mo na pagkat. Nuno, kuanan mo, oy. Hinaya lang po, kay iba ang gamay kitang tao, dako ikag bukton. Magkakimbuling. Ibaw, ya ka nga. Karong mo sumanaha, karong pa sa ko kaligo. Grabe ka nung nasa limo eh. May laning kandingon kay sa bakahon. Anak. Ay, mong anak na insect na. Na may insect na sagol. Manate ay. Iyo. Bantun nyo dati. Nampo na. Pagdali oy kay ako sunod. Kayan. Ligo tugnaw kayo. Una, di ka tugnawon. Tugnawon na ka. Abi kayo kitungan ako na magligo. Tugnawon na nung ka. Ano nagigig ka? Ako sa magligo. Di mo nagigig ka tugnawon lagi. Abi kayo kitungan ko ni mo. Tugnawon na nung ka. Dali ba pagdali. Kasi pagpapaabot mahumban ko kaligo dungan-dungan sa ka. Nungingan? Unsa? Unsa imong gingon doy? Unsaon man? Kung magpaabot niya pong ko, ibaw na biya ka nga. Pagsarap ka ng kauban ng ligo. Bunya. Oh. Ligo ka ron ba?
Ate Inding. Gusto mo nandong gani mo? Gitag-giptek pa man na. Wa na ni mo sa pinde. Lugde. Mao din ni katol-katol di ay. Mao sa nang nabungol ka. Bugo sokok.